Hello guys, good morning guys no. So balik na sa mi sa Himatugan guys. So naglakaw na ginahinay kay wa may habal-habal kay pili na mga motor to sa may unahan. So mo ni guys, sa kanang lugar Kaan, bayan. Abayan ang lugar diri guys. So let's go. So mo pa niya tong again. So mga kasnapi, so agitag kanang sa ni naper. Kumpay, laper lahim tong laper. Naper mo gud. Laper na dagko, ang laper katol kay ito. Puti So, mo. dra mga kasnapi no. Gusto mo na itong among giagian. So marami ga abot-abot ani. Tara. Mamig padung sa jungle. Mo gyud makitag motor gyud kay ang mga Domingo magud niya. Mga tug pang mga ride. Hello guys, so na namin sa Manoto no. So di ari pwede ni kaliguan diri kung maligo ka. Narni mo pod. So namin sa mga kabatuan no. So katong akong bato among nagagian ta ato kay napatasan ko god mo ka video dito. Mga kasnapi no, kutas diri. So kini among agianan at pagsunahan. Dai dapit. So let's go. Kuyog ta. Suyaon nga di gusto malabwan. Kung ikaw makapabor iyahak kang siraan. Suyaon nga di gusto malabwan. Dili mahimutang kung ay bagong istoryahan. Guys, mo gini ang super vlog no. So layo na jud kami ginaabtan. Murag doon lang kuno mi sa kuan Manguya-Kuya Falls. Tingog ng sapa mga kaigalaan. Sus nalapas na gid mi sa Himatugan. Layo gyud siya. So laban lang. Yes. Moagi ta ning taytayan mga kaigalaan. So mulatay ta ani, murag ako may unang mulatay ani. Whoop, murag nahina lang kita ni. Okay kayo. Okay kayo. Oh yes, super vlog mga kaigalaan. So, mga kasnapi. So sata na punta ni sa bukid no. So ang atong kaubanan, latay sila sa taytayan. Sa tuya-tuya. Tuya-tuya. Taytayan. Let's go. You guys, super vlog. Mga kasnapi kung wa kay hangin, magdigin mada. Nanami karon sa lugar Manguya-Kuya. Layo ginoon. Gikan tas Toledo nya. Kasoy. Nya. Latas sa Himatugan. Nya naabot na ta diri. Ito pa kita sunahan. Manguya-Kuya. Ay mga flowers. Flowers sa paligid-ligid. Ay panay ang linga. Alright. Okay kaya. Mumunta na rin. Ayo pa. May lamisa niya. Ay nagturanan. Magkuan ka, magpa-Twitter. Asking garden, no? Kape kay Timan. Ito yung guna na, no?
singot. Picture na kayo. So this is it, you know. Lang siya nga, sambag niya, walay bati ay naong. Way bati ay na ha. Yes. Okay, 1, 2, 3, go. Usapan, Jod. Ay, bati ay naong. Usapan, Jod. Dami liso. Alit, may kang ikuyog ni Dagol bida sa guwing bulilit. Nilambo akong negosyo gisuyaan kus karaho. Maukunong ni boom kay gisagulag sindikato. Himo-himo ang tagbati imbis nga mo saludo. Dali dool dire kay atong doklon imong ulo. Suyaon nga di gusto malabwan. Kung ikaw makapabor iyahak kang siraan. Suyaon nga di gusto malabwan. Dili mahimutang ko ay bagong istoryahan. Suya on. Helap danon heman.